Hello, hello mga bay, kumusta mo tanan na sa mi magbuk magna sa mi talong nga sinugba. Oh, di ara man nagsugba. Manananig panit. Lami kay no, lami kay ang sinugba. Oh. Nara si Ate Irene, hala naghuyop na dito sa sinugba ng talong, suban sa mig bulad. Bulad nga malangsi. Agoy. Okay, there si Ate Irene Vlogs, nagpanit siya og Hinay kay impan. talong. Sinugbang talong. Nya di apoy usa diri oh. Di ra ba mo atubang sa kamera mahadlok. Di ara nagsugba siya talong. Hala asoy ray ato. Oh, hala. Kalayo aron nagpaypay. Unya ato ning timplahan og limonsito. Agay. Fresh pud kayo ang limonsito. Fresh from the farm. Fresh from the garden day. Oh. Sinugbang talong. Kisay gimingaw ani, di ara. Usa ka planggana gining giandam sa muang talong. Tami kayo kung ano ka ng Naunsa naman rong nagpanit. Dini raman maghawid magpanit Irene. Inya paubos. Ha? Ya. ibilin man ako. Lagi ibilin. Oh, diha ka Ibilin maghawid. man akong ulo. Ganahan gi siya maghawid gid atong talong yun. Di gi siya mahawid sa pungangol. Ang talong gi ang hawiran. Agoy, ka sige na ni. Talawan Init ko man ang gud. asuday. Uy, di ang asuday. Ngano man masamaran ta ang aso? Makahilak sa taana. Kana. Oh, talong. Ayaw sa day, kaya pa ni kaong kanon day. Pakanon sa nagkanon day ha, kay sos. Isa man. Sos day. Pakan ana to day, pakan ana to. Drinks niya. Pakan ana to ba? Mga bata. Paabot na siya sa imong taong. Kisay nagtulo ang laway diha nagtutok sa taong sinugba. Pagkalami ra bagid aning taong sinugba. Uy, wa ra ba Nya. ko nang hunaw ha? Sagdi ilang gud na apil na organic sa nang apil. Ay basig masabaw wag sunrock, sinay sunrock sa tapad. Agoy. Di ara ang tawo nga sinugba gibutang sa sartin nga yahong. Katungkuan. Bagul unta ganito akong butangan ana. Oh. Unya magdrama para ba daw ta nila? Oo. Magdrama taron. Ni asam ta magdrama? Dito lagi sa sakyanan. Di ari. Oh. Sige. Ye, tanaw ta. Wa mo sa may sakyanan diri bokong. Patay. Di, maghimo sa taglaing drama di ari. Mao man datoy sumpay sa ilang episode. Sige. Napatirin ay. Wait. Unsaon to day ug haron ma-recognize sa imong kuan day unsa to ibutang ingna sila. Balag di na ibutang uy, okay ra. Okay ra makita ra gyapon. Kaila sila nako di, way problema. Haron Sige. Dagahi pa lagi. Makita na si YouTube. Nagkuha gipakanta siya, gipakuan siya tula. Ang tula bitaw nga naabot siya sa open o contest crane, naabot sa sipo, naabot dianing mayang gitula ron. Mayang gitula. Nagkatawa ra ko kinaigo ko katong magpalaban og Google. Nagkatawa ko nag-video, ay batasan. Giigo ko. Giunay ra kas gabidyo. Giunay ko. Giunay kas gabidyo. Ang sinugbang talong baw. Oh, nya unsa may lamas na to ani? Bombay. Bombay, limonsito, tanglad. Oy, tangan na bu. Ayan na mada. Unsa ni sinabaw na ni? O suka. Yes. Tanglad, downs kapayas, udlot sa lagnob. Dali, sisay makasakag butong. Taas mo mga butong. Ikaw makoy. Magjan, kasaka ka Di magjan. kay mamutong ta. Ha, magjan. Pagwag butong magjan, kay Mamutong. maglamon ta magjan. Mamutong ta ninyo. Di ara ang nagsugba. Nasa tayo panan. Unsa man na ay bangag bi? Siguro doon na to basig way bangag. Naa sa doy. Unsa man na tubo? Tubo ni pero sa una ani ang himo ni tatay Na kawayan. may bangag. Ana dyan na siya. Organic na organic. Kung di ka ganan, mamumoy mong naong dito sa abo. Oh, dito sa abo, mugamit ka aning huyupanan. That's true. Habi ka naman hubag. Manicure man may mong kuan diyan no, kung gamit no. Lami jud kay nino kay sa baga jud gisugba.
baga nga tao aw kanang sini. Baga nga kaning Baga nga bunot, bunot. bokong. Mm. Darang ko na. Mga dirty ang hands. Mm. Ano? Dirty ang hands. English, mas manang. Oo, oy. Mystery pa. May English isa today? My English is undi up. Hindi. Oh. My English is rest in peace. Oh, mo ni kuan. Kung ko nagdahong kay maapot ko ni sila kre. Inan ko man ding hapon pa atong manang. Sabi na ako siya good, gabi eh. Mo gali ko English. To ka. Pasok-pasok in town, pero lami, jud kay ni bahala magkapasok-pasok ta. Sa oras sila manggikan, yung siya alas 8 na sila manggikan dito. Hala. Sa ato pa mabot. Uyo, pala. Dalang laway. Maulan nan tong abo. Sini mapaong ni rong kayo kay mauwanan sa akong laway. Oh, sila lagot. Da. Mana pungke. Makita na jud kas kuan pungke. Nagkapaso. Oh, nya mapasok gani mo anino, pasok mo sa kuan. Oh, hikap nas dunggan kay haron maayo yung pasok. Andong Tinod. Uy, sakto ba yan na? Init gani, Oh. ana. Mainitan hikap sa dalunggang o kaya bugan. Ang bugan di kay mag-ana pa man ka. Kuot pa ka. Oh, magkuot. Dalunggan na lang. Ba, diretso. Da. Wang krumpet na. Paunha nagkaon day. La, tayop jud. Paningkamot mo barog mo tindog, aron mo kiay. Oh. Magpakuan ko. Ini katigulang na to, kanang wala na iruska atong mga mata, ate balik-balikan. Ang mga hatak ng mata, tinokay, nangatangtang ng ruska. Ako lagi sa butang nga kanang magbuhat na lang miyog mga video kay para Pero wala mo inspiration na nga gisugdan ninyo nga vlog. Together with kuan ra kanang Oh, makulabs na, ni ron kanang- sila. kanang- Likab-kab ug ang Bairan Barkades. May ka ng lagdaan niya. Laglag. Wala nga. Ang amo lag, amo na ibutan sa YouTube niya. May pa. Amo gasto sa laag. Ah. Para na remember me, remember you. Inig matigulang na mo. Diba? Ay mo tong lula dia. Right. Mura na. Si Lola gadaglag raw. Lula ko naman. Akuan mo ni Lola Winding, nga grabe na karon si Lola Winding. Kata na lagi niya. Mm. Kaya mo siya Iyahang apo, daan na jud may ani follower na ko na yung apo sa una na po ko sa Kuwait. Nag-chat-chat, naging may friend na mi ba. Gingnan na ako si Ervin nga, Ervin, buhati nag-vlog imong lula kay makalingaw kay katong mahadlok bitaw at komentaryo matay. Mo to kung una jud nakitaan, tong managsuon. Kasi yun ako, mahadlok na siya, kabiyaan daw siyang usad sa sementeryo. Mo to na ako nakitaan, makalingaw jud kay karon grabe. Kaya mo siya balay sa iyang video. Oh. Hello mga bay, mga unta ninyo. Kulgi prunsit. Sige lang god. Gi prunsit ang Gara ang talo nga atong gisugba. Ay mag-tiles yun niya. Unya pa may mag-tiles. Kay si Joy. Nya, di apa bulad. Oh, magputol-putol lang mi ani kay usa may kadusina. Magbahin-bahin lang man nagsuon. Uy, do apay especially for you. Usay ni adobo. adobong nawahi. Adobong nawahi. May lakayan ha. Unya, syempre atong kanon mais. Oh, muniti mailahan nga last na gid ni kay dukot naman ta. Hala na imunggos utan. Hala ganahan. Ganahan ko sa mais. Ganahan ko sa mais, mi girl. Nagtago sila ng mais. Di ay munggos utan. Ngaunta ninyo. Kinamo taron kay bahin-bahin tas bulad. Dako kami luwag. Wen, isa ka sa Bulad bahin-bahin. Ang gaday. Wen, isa kang butong. Mamutong taron. Dudong doon. Oy, mo nam sa panganahan. Ay mo wow diha kay. Kapag kanina si oy. Bate mo ulit gabi ha. Ngano man Ano asa to bulag? Bulag siya? Oh my God.
Mingaw jud ko ani pero Purias ah. Nasa tigaga ni mo. Mau na diha. Na po digidi mo. Kung mas gaga sa pagpawag, magkuhan mo ko na signal. Wala mo gid signal diri. 20 rekwaan na ha. Kuhan ni. Asa na yung kwarta? Di, human pa pang kawas sa iyo. Smart. Oh. Ha? Magkuhan sa kadiyot ilang. Ang kwarto ba si Rad? Smart day. Ato yung mga ame, kuan, mga ame bilin. Sa una ni globe. Uso. Nara ba may drama eh, sumpayon si. Nya ako'y matag-iya sa kyanan. Tuloy kong sa pag-able. Kaya lisod ko tag-iya, tag-able mo able. Hindi, pag-able na sa putahan. Buwang nga gini mga barkadas nito, no? Ang iyang anak, ang kuno ni masakyanan. Kalit ko kuno kong abot ang pinatag-iya ko, no? Wala. Nya magdama mas babora. Dama nito. May pa. Matinya nga tawag gaon sa mo diha. Nagkita ka itong kuhan nila tere nga patikan isog. Ako, Tapos dodong na punos patik. anak kang miro eh, may. Nga ang agila niya kuhan na lang ganang kabanog. Oo. Itong dito sa may kaigong ba, baskitan. Dito sila. Oo. Di na ikan un init day. Kanila, init ma'am. Kay ang ilungan ni Inday kay kuan man humay. Ay humay lang kay Init man ang mais. Kanina nang utto. O, nainit sa sin. Ang taga Isla in town iya day nang pa kanon. Pero ari gud na ako mais go akong pangitaon. Mais jud akong pangitaon. Ako dakop manok kay. Amo manok din paduol. Na, dagam. Di lagi paduol kay suka na sa gungsong kanay mo palit ba? Hagdo kong sila. Di na sa paduol na ingo siya. Mara siya pag-inang, di siya paihaw. Maan to ang manok. Uy, karoon na nasa Di maanas daw. po sa ko. Nakasabot ang manok, no? Balayo ang manok. Natinga sa manok ba nga pila na lang sila kabuk. Ano man eh, nangawa naman ako kauban. Ang palayo na tatong si natugatuan, yung mga wa itong kauban. Mga siguro. Unya, nang inabuhi na lang sila ila. Ang paduol. Asa kay suka din na? Pait ang buhat. Buhat ang kuan. Nakaon ni mong tinae. After, pila kay limos kay 20? 24 na butang. 24. Yung limos 20 lang. Naibanda na si Lisa ba? Uda. Ako nang kuan ba? Mas? Uy, mas na! Kadado. Ginis? Ula na kaluon jinis. Uy, mas! Na kay makin. Wag na! Ma'am. Mas. Ah? Ako na kumadali. Wala. Hindi makalugsong sa lungsod. Di naman sila mas. Ganahan sila atong ako ang passion. Tumpag na. Ano mo ka na da? May Sus. Kanina. dagan makagiununan dito. Matagbaw mi lipat-lipat sa mo ang kuan la mudagan kung una gawas. Isakto ng kanon. Nagdayot ba yung ginagmay na may kinanang kanon? Diet. Wala kang Ate, paubo. kisa may napangani mo ate, lokring. Lucrecia mo na! Nya, kisa may napangana na. Mama. Huwag ka nagmahay ng ngalan na. Natumban mo rin yung iring. Wa ka, Apil mi. nabay mga panahon nga magmahay ka ng ngalan na? Or nalipay ragyo ka anak kay hinatagi na siya mong inahat ka na yung panabang. Di ka nagsaon na mo na lokring. Upat na may kabuok dali, parehag nga ni. Lokring? Ah, Lucrecia. di ra ka mabalaka kay na classmate. Nya duha may kabuok, parehag may angga, lukreng. Mm. Nya si nang lesing Lucrecia ba yan? Magsangay na lang mo. Taking Lucrecia sa Lucrecia din na.
Hindi na siya iking. Nang kuha lang na, maiking na siya, hindi na ilukray. Magsangay na lang mo ate. Ang tahod na mo, anti-iking. Hindi ka kung kuha dito na pre mo, sama yan. Tawagan. Asa may anak sa kapitan ato katong nagbuktot-buktot. Dili. Katong naghirban. Tubangason. Katong mga son. Katong anak sa kapitan katong buktot. Kapitan Anak diri. to sa kong igagaw. Ang anak sa kapitan diri sa Bayran asa man ana. Kanang ni Mamon nga, bangason. Katong nag-antipara. Biya mao. Man ana. Katong mas. Katong bagakot, ganyan na ka. Uban ka. Okay, teacher? Ha? Mga anak sa kapitan. Unsa man siya editor or Dili ang Tagsalo siya kapit. editor nila kanang kanang hawid sa kam. si Ray. Sabi shout out pa mo. Ngan di ba? Bayag nanay, kita. Tawag ang Ngayon, nanay siya sa kumpayag, kita na kita. Oo, buhi pa itong tiguang. Inahan sa kaya itong salida. Uy, ay habit ako naabot diri na sa imong balay. Dito pa ko ba sa tukaran. Nay, tay, di anak ko bisita na ko. Ay wa naman silang duha no? Tao. Nga ako na siya ibilin diri day kay ako rin mo atong jinis kay magbayad sa ay teren dad ako taong ko kay may buong bes tatay diri nga na amri bag ko diri. Bagong nagpuyo. Mo to ako na lang gidab sa ngipog na mi. Ang kagangahan mo? Mautoy ko ana niya nga. Gusto si anhin na siya higda sa kay para di ko Magabihan mo ba? magaminan kay grabe kapait sa mong sakay ato day. No? Sino dito? Uy, Di man kag kabaw ka. dito pag lockdown. Gilokdo na ko ang sako sa sitaw. Tawid mi sa highway. Then pagtawid na mo, way sakyan dili di ka sakyan. Di mi kasakay. Di sa may bus kay naulahin nami, late nami. Balik na po pikas kasada doktor na po ko sako. Batong kadug man hurot din oy. Halin din ing ana man nindot man ang habuan gid nimo ba. Halin Lagi din lagi day. Pas-an sa sakong batong, pila pa patagpos. Pag abot na ako, anang pagkabuntang. Sa teren. Wala may batong. Wala. Asa naman? Sa purot na. Gidaman niya to sa impwisto. Maligya siya kanang snack, maligya pong batong. Oo, sa kayo. May batong ganito, palit mo siya daw. Hindi gid siya mo da. Kung kudad anak na laging palit fresh mo na. Mag kukuan man siya kanang mag-negative ba? Ako po positive. Dada ako urot lagi na. Urot ay. Ibalik pa magani kay kuwang. 1 hour. Katong dugay sa mo Di ba lagas naman to kay las naman to? pandemic ba ya? Jinis dagko kayo og kanang paliya? Wala pa nindot ato eh. Hindi lang dito ka abot. Nakakaon ko gitagaan ko nagtulo ka ba siya? Imo sa nagtulo kay kapok-pok ko. Akong gibahin-bahin niya tong upat ka balay. Kami. Ingon dahil si Chase. Wala, lain mo ako ay. Magtanong ta, kay harong tam kakaog maayo. Ay lami siya kay unang popo. Dagpo kayo. Dagkua lagi. Katong sigurong sa DA. Nya, diin man to nila mabaligya. Huwag mo nila kabaligya. Dapay naman, pero murag lima na siguro ka to tubig idali mo ito ba niya. Nya. Anudan ra nila ay. Okay kayo. Anhi lang sa si Shilo diri no kay buad ko pa man. Agi mo tabay. Dili na Aman ka. lokring. Kay mga tumi kalibunan. Magpa-cleaning mo ka ani. Magjagan, Cleaning Pinya ko ka. siya. Cleaning ko man siya lokring. Dang, pila na kabuhan na way hilo. Pag-abrik, kuhan niya. Pila pi bayad nimo maglimpyo ko ko? Minta. Magrabing barato ha. Pila dito day? 650 biya ni ako. Nya mo jail ba ka 150? Ay lang sa nakajil. Ay, nana ako amang ba? 800 tanan ni. Ha? 800. Kamot Jail man, jail. 1,000 ba pila tayo man. Amo to jail. Kena ako amang. Na day jail sa Idol man ako. Nari kay jail. Hindi ko makita kung nang Na kay jail. Nawa ay normal ra. Dili nam gud mapaksi kani o kay tulo naman ni kabuan aya pa ni. No? Dugay siya jud, para di po ka makansi. Dugay mawa bisan pag imong iguna ilaba. Motobo na lang imong kuko. Now, Huwag yung matang-tang. wa gid. Mada pagit sa tutumoy.
kaluin ni Inday, makuha siya taos kami daw, wala siya kanon, wala siya Ah. sukan. Muna siya pag-inon nga, himyot danay yun. Ngayon kayo, ikulob. Ini gumakaon ikulob dito kay limpyo na kayo. Wala magandang ba tagkuan. Ito may problema. May kaon. Ano kanin niya? Unaha taw pagkaon ng ire. Hayha ng tao. Kumusta man siya ng banding day? Napadalo ng flash bread na. Isa ba rin? Dad anak ko pa. Tagaan mo gamay ko sa sinang. Wala ka na ato anak ko. Na siya dahil. Ako lang. Sali ka na ko ba? Ikaw ka nang gamay kay di kasi sukad pag yung pagkagamay niya. Napoleon ba nang siya ra usa na puyo sa ila. Siya ra usa day no. Kaya gina naman siya sa iso. Matay naman siya. Namatay man niya. Hala ka no? Kaluoy ta. Dagang buwang man siya. Mao gani nga. Sa una katong napas man ko lasa tagaan mo na ilang bugas si nanay. Tagaan na siya. Di ko sama nimo. Agaw ni nanay. Ah. Diha di ko balay ni nanay sa una. Okay ra Ang kakaagi. baso ma. Pag Usa may pagtuon mo na ako taga syudad. Taga bukid mo kung dako. Kuan ba ka ng sapatos? Elis. Ang katong sapatos na lang akong suoto no. Para pag kuan dito kay kasi malaksa kani. Buka! Kaan ay kung kyo? Gaipan. Porcelana rin. Sila ba tagaipan sa gawas? Aw Porcelana sama. din na. Porcelana man yung aha. Na, ang ganda. Masarap ba yan? Magwapa ko ano sa. Porcelana dito ko aha. Ay, naka-try ka na. 100 na sa kuha. Ano man sabon sa porcelana sa nang aha. Give me. Na naman siya sa black o kuan. Kompleto na na. Computer na. Naitagiya na siya kanang baso. Ni baso dalan. Kaon na. Sana all. Ama, ano na? Bugnaw kayo ng tubig. Oh. Ilang bugnaw. Ikaw bunaw? Ato lang po bugnaw. Oy, lami sige. English pa diwan. Oy, lami yun anad mo kog init. Palihog lang tayo rin ha. Sige, mingon lang kog. Oops, ay diri ragin. Up, up, para. Aw, kasaba ba ni nuwan ay nangumbira. Kumbira nga way klaro pa na na. Saan naman yung napagod? Saan na? Sa way klaro gud pag sure, way klaro kalami anang sudana. Hindi. Huwag ma'am. Binukit style ang Oh, kamunga. pinukid. Wag biting lami mo di pangita sa mga Oo katawan. niya, kung napakoy sari-sari sa una, 1 hour. Akong sari-sari nga ko, agi. Lami lagi, dugangi pati erin. Uy, lami de ba sa kuan? Katunga lang, katunga. Op. Kasi mangihi na butas kalibunan. Nangihi bitaw gikusdan. No? Magi, sakto yun, natabunan. Sakto yun, natabunan akong lubot. Naitaho ni Hagi. Wag ibutasan ni Bilana. Ay, sa pila naman ta ka oras. Dagang salamat sa paglantaw. Bye-bye. Dagan akog na kuan. Diya ang mga original nga abuhan, no? Ah, tara. Tanya. Dala. Oh, masad. Tanawa ang kuan ang asa ni ang Ako ang Dagang. organic nga dagang. kaning patungan kaldero. Oh. Diya Okay, na siya. sila ko pala ko kay. Lami kayo ang kanon nga nilungag sa kahoy. Nya. Gilungagan nagitang taga Islas, lungagan gyud niya gumay. Ah, humay nang gaya mong kinaon ha. Humay gihapon siya. Daghang salamat sa pag-ani. Tapos lagi to no. Haman. Mag-vlog. Nag-vlog sila. Nag-vlog mo sila ko. Bye-bye. Thank you for watching.